The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Now we have to take note that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. 1 Corinthians 15:58, always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. 1 Corinthians 3:7, as we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Romans 1:16-17, verse 16, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. Verse 17, for therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Psalm 119:105, your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Mark 13:10, and the gospel must first be preached to all the nations. Amos 8:11, behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves. Sa dila pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan nga mangandam tas tungkaw kalingon. Let us examine ourselves. Kung ikaw sa ka magtutuo, gimanduan ka. Kung naa ka pa'y gipanghambin nga mga sala, manduan ka sa 1 John 1:9 sa pahimutang si mong kaugalingon ngadtos pakigambitay sa Dios pinagi sa pagkumpisal sa mga sala, rebound technique. Ang 1 John 1:9 nagaingon nga, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higala nga dili pa Kristohanon, giawhag ka, gidapit ka, nga imong gamiton karang imong kabubuton, your positive volition sa paghimo og desisyon, sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluwas. Nga ang pulong sa Dios diha sa Acts 16:31 nagasulti, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. John 3:36, he who believes on the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Busa, aron sa pag-andam sa kaugalingon sa hilom, magampo kita.
Let us pray. Langit no na mga Amahan, nagapasalamat kami kanimo for the privilege of making use of this opportunity once again, of assembling ourselves together in obedience to your word. We are living here in this country where the laws of the divine establishment sustained the freedom to worship, to assimilate the Word of God, and again be given the opportunity of accelerating in our advance to maturity, realizing the most fantastic things that life has to offer, both now and forever. So may we be challenged to concentrate on these critical things, that our advance and glorification of Thee might be completed in the time allotted for us in this life. May God the Holy Spirit enlighten us now, for we ask it in Christ's name. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga higala, mga kaigsuunan. We are here today in good health. I hope ana akas maayong panglawas, askil sana atong pangisip, gipabuhi pa kita kining tanan tungod lamang sa kaluoy, gugma, kortesiya o grasya sa Dios. We don't deserve it. We don't earn it nor work for it, because it is grace. Nining adlaw, ani kita sa usa ka pagtulunan nga atong giuluhan og the doctrine of Christian suffering, o kini doktrina sa Kristohanon nga pagantos. Okay? Atong sugdan kini. Unas tanan. We have seen diha sa Mateo 16 sa atong nanglabay nga mga higayon nga atong gihisgutan kini, nga ang atong Ginoo, using the occasion of the human viewpoint ni Apostol Pedro, ninumdum ka? Niya itong hitabuha nga diin misuway kinis Pedro sa pagdani to convince, to distract our Lord from going to Jerusalem, o sa pag-agi o pag-antos, which happened to be, as we have established, beyond the shadow of the doubt. Ang kabubuton sa Dios alang kang Kristo nga paantuon siya sa Jerusalem to become the substitute sin bearer, mao'y mo sa gubang sa atong mga kasalanan, to go through a maximum injustice, kinagrabihang injustisya. There has never been a greater act of injustice nga nahitabo sa kasaysayan sa tao than when Christ went through on the cross, ug sa pagkamatay niya alang sa kaliwatan sa tao. Now, it is one thing sa usa ka tao to be falsely accused of something. Laing butang, it is something else sa usa ka tao to take on the activities sa ubang mga tao o have them imputed to him, ipasangil nga to kaniya, even though nga nasayran nga wa siya sala. But to take on sa mga daotang mga kalihukan sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao, imputed all the evils sa tanang tao sa kalibutan, imputed, ipasangil nga to kang Kristo dito sa krus, is the quintessence of acts of injustice, kinagrabihang buhat sa injustisya. There is no greater injustice, wa gyoy makalabaw sa grabing injustisya that ever occurred in human history kaysa giagian ni Ginoong Jesucristo dito sa krus in dying for the sins sa kaliwatan sa tao. Wa gyoy makalabaw ni itong injustisya nga giagian ni Ginoong Jesucristo. Wala. Hinunua, maura man gyud to'y bugtong pagi. It was the only way that salvation could be provided alang sa kaliwatan sa tao. Ug sa dihang namatay si Ginoong Jesucristo dito sa krus, he spent 3 hours, 3 ka oras in spiritual death niyanto sa wa pa siya mamatay. And sa usa ka segundo sa physical niya nga kamatayon.
Sa pagtiyabaw niya sa pag-ingon og amahan ko nga nasa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu. He dismissed his soul and spirit. Iyang gibuhian ang iyang kalag ug espiritu. Ug dayon niya sa pag-antos paraiso for 3 days. That took less than 1 second. Apan dili kadto ang nakahantag kanato sa dako nga kaluwasan. That was not the provision of our so great salvation. Si Kristo nakahatag na kanato sa dako nga kaluwasan dito sa krus. Samtang buhi pa siya physical dito sa krus. Siya mibungat sa pag-ingon og tetelestai. Tapos na. Nga mabasa ta diha sa Juan 19:30, it's completed. Everything is finished. Gikahatag na ang kaluwasan ngadto sa kaliwatan sa tao. And that salvation liho kadto sa Dios nga Amahan in superimposing from the standpoint of his omniscience. He not only knew every person who ever have lived, naibawan pud niya ang matag tao who is alive on the face of the earth niya nang higayuna. Og sa matag tao who had ever lived sa kasaysayan sa tao. Just one manifestation of a nature sa pagka-omnisciente sa Dios. But he not only knew all people kinsa nagakinabuhi sa kaniadto karon og sa umabot pa, or who had lived, naibaon po siya sa matagsa nga ginabuhat og pagabuhaton pa. Ug ang tanan niadto kanila, all of them, gipasangil, imputed nga to kang Kristo dito sa krus. Aron sa ingon niadto, si Ginoong Jesucristo entered into spiritual death, both voluntarily, ingon man, involuntarily. We know from the threefold prayer, ang pag-ampo nga gihimo ni Kristo sa makatuhay ngayon dito sa hardin sa Getsemani. Sumagpa ka na sa Mateo 26. Sa diyang iyang pauban kaniya mga disipulo, ilabil ni Pedro, ni Santiago, ug ni Juan. Si Jesus miingon kanila, anhiw na kamo sa makadiyot, samtang mag-aampo ako. Ug si Jesus miampo sa pag-ingon, Amahan, kung mahimo ipalabay kining maong kupa gikan kanako. Apan dili ang akong kabubuton ang matuman kundili ang imuha. Kato niya to iyampo. Si Ginoong Jesucristo dili buot mo adto sa krus from the standpoint that he knew the suffering that was going to be involved. He was going to lose fellowship. Matangtang naon niya ang iyang pag-iimbitay sa Diyos Kamahan uban sa iyang pagka-Diyos with his own deity o sa Diyos Espiritu Santo kana sa iyang pagatubang sa spiritual death. Ug busa, from the standpoint nga siya hingpit mang pagkatao, he did not want to go into the suffering apan siya nasayod. Nga mora kadto'y bugtong paanggi, the only way that he could provide sa kaluwasan alang sa kaliwatan sa tao. And therefore, he says, nevertheless, not what I have desired, but that which you are desiring. Busa, misubmit siya sa iyang kaugalingon, suma sa gisulti sa Pilipos 2:8 nga nagakanayon, he became obedient unto death, even the death of the cross. He submitted himself to the Father's will. Iyang katong gibuhat voluntarily sa iyang kinabubuton. Apan sa pag-abot na sa alas 12:08, paminaw, pag-abot na sa alas 12:08, misugod ang Diyos nga Amahan sa pagbubo, paghanok sa mga sala sa kaliwatan sa tao, ngadto kang Ginoong Jesucristo. Sugod kang adan og niiba, unya ngadto kang Kain, ug tadlas na ngadto right on down in human history. Christ did not enter spiritual death voluntarily. He entered it involuntarily. Kadtong espiritual nga kamatayon nga gigian ni Kristo
was automatically superimposed sa Diyos nga Amahan ngadto kaniya. At the very instant, diha ang unang sa kaliwatan sa tao, sugod nila ni Adan ug ni Eva, was superimposed on him. It was imputed to him. Gipasangil ngadto kaniya. That was an absolute counter-decision sa iyang physical nga kamatayon, in which he voluntarily dismissed his soul and his spirit suma sa authority given to him sa Diyos nga Amahan. Nga mabasa usab nato kana diha sa Juan 10:18 nga nagkanayon og I have authority to lay my life down. I have authority to take it again. Di na siya katungod o authority to dismiss his soul and his spirit. And as a matter of fact, may kalabutan gani kadto sa iyang pagkabanhaw, his resurrection. So anay dako kayong kalahian, a vast distinction between the mechanism by which si Ginoong Jesucristo entered into spiritual death. Wa siya moagi og spiritual death tungod sa unsay iyang gihimo. He entered into spiritual death tungod kay mga kasalanan sa kaliwatan sa tao were superimposed upon him. Og busa usa kadto katawgon tag involuntary death, as an equally as involuntary as the animal which was taken at the brazen altar nga gihiktan o gilunggo ang liog ug namatay kini human kahot di og dugo. Christ entered spiritual death involuntarily tungod kay he voluntarily submitted himself to the will kabumuton sa Amahan to die for the sins sa kaliwatan sa tao. But ang iyang physical nga kamatayon was totally voluntary. Okay? Now, pag-antos kini, this was suffering, ug mao kini ang gibutyag ni Kristo diha sa Mateo 16, nga muadto siya sa Jerusalem to carry out sa pagtuman niini. O kini si Pedro, sa ato nang nakita diha sa Mateo 16, he tried to dissuade him from going to Jerusalem. In effect, kini siya was trying to dissuade our Lord from executing the will of God the Father for his life. Dili kay he didn't want to fulfill God's will sa iyang kinabuhi, kundi tungod kay dili niya buot nga si Kristo moagi pag-antos. So, Peter was looking at it only from the standpoint of suffering din hining kinabuhiya, or suffering according to the standards of the world, suma sa patukuranan nining kalibutan. Tinuod man nga there is suffering in this life that we don't like to see, ni bisan kinsa nga moantos. But if we only look at it, if a person looks at that from the standpoint of, gee, that's too bad, what a horrible way to die, that is called ang pag-antos sa kalibutan. Ang patukuranan, the standards sa kalibutan. And that is inadequate to explain what happened. Dili ka na paigo nga pagpatinaw kung unsay nahitabo. Because the worst way for a member of the human race to die, ang kinagarbihang paagi sa pagkamatay sa usa ka sakop sa kaliwatan sa tao, maong pagkamatay ingon nga dili magtutuo. That is the worst way to die for a member of the human race, to die as an unbeliever. Paminaw, better to die as a believer in Jesus Christ in a horrible way, mamatay ba tungod sa cancer, tungod ba sa grabing disgrasya, maligsan bagpison, bisag unsang paagi nga mamatay as a believer in Jesus Christ, it's infinitely better than to die ingon nga dili magtutuo, go to sleep, wake up, and torments a rapidly loud ringing alarm clock. Now, mao ka na gitawag og suffering in the will of God as opposed to suffering according to the standards of the world. Well, of course, di man gustong mutanaw
tao nga muantos, di man ta gusto niya na. Di gani po ta gustong mutanaw bisag unsang hayop nga magantos. Anybody who is normal does not like to see somebody else suffer, right? But there are different causes. Nagkalanlaing hinungdan sa pagantos. Na ay nagkalanlaing matang sa pagantos. Gusto? Now, agig labas sa atong panumduman to refresh our mind of God's Word in 2 Peter 3:9, unsay gisulti diha. God is not willing that anyone should perish, but that all should come to a change of attitude, to come to repentance. Paminaw. Paminaw, ilabi na kanimo higalang di magtotoo. Ang Dios dili buot nga naay sakop sa kaliwatan sa tao nga muadto sa linaw sa kalayo, ang gitawag sa kadaghanan diha og impyerno. Dili buot sa Dios nga naay muadto didto. Yan ang impyerno. Tungod kay ang impyerno was never designed for man, but for the devil and his angels. Matthew 25:41. For the Isaiah 14 and Ezekiel 28 nga revolt, pag-alsa ni Lucifer o sa mga nangalaglag ng mga manulunda, 1/3 sa gidagano niini miribildi batok sa Dios. And that is why ang lake of fire o impyerno gitukod o gibuhat. Ang Dios dilibot nga naisakop sa kaliwatan sa tao nga muadto ni dapita. 1 Timoteo 2:4 nag-iingon usab, God wills, He desires, buod sa Dios, nga ang tanang tao maluwas na. Unsa pa kaklaro niya na. So if the suffering of animals is one thing, the suffering of the members of the human race is something else. Ug dili kita gustong mutan-aw ug makakita pag-antos dinhi sa kalibutan. But the worst suffering of all for any member of the human race is the suffering in the lake of fire. Therefore, the worst possible way for any member of the human race to die is to die ingon nga dili magtotoo as an unbeliever. Having committed the unpardonable sin, ang iyang pagbuhat sa sala nga di na mapasaylo, nga mao ang iyang pagsalikway kang Ginoong Jesucristo as Savior. That is the worst way to die. Mo na kinagrabihang paagis pagkamatay, kasabot ka. Mo hinungdan, ang atong Ginoo misulti nga kang Judas Iscariote diha sa Mateo 26:24, better for this man never to have been born. May pagwa na lang unta matao ning tawhana. Akong balikon, Mateo 26:24. Na. Ug di lamang kini angay isulti lang ngadto kang Judas Iscariote, ug dili ngadto ni bisan kinsang unbeliever. Dili magtotoo. And our Lord made that statement in light of the prediction that it was Judas Iscariot who was going to budhi kaniya, who was going to betray him. Si kinsa man kadtong mutuslob sa panaksan uban kanako is the one who is going to betray me. Mao to gisulti sa atong Ginoo. Umo kadtong may walk out kini si Judas gikan sa katapusang panihapon at the Last Supper. O ang ubang mga disipulo nga wa pod mang gigamit sa mga gipakaingon pod nila hing walk out ni Judas kay to get some more food. Bisag nga itong Ginoo, bang upang may pahibaw, nga naay usa kanila nga mubudhi kaniya. O kinis Pedro miingog, uy, kinsa man. O ang Ginoo miingon og kadtong mituslob sa panaksan, uban kanako, the one who dipped with me in the bowl. O kinis si Judas mismo, nangutanag, ako ba Ginoo? Is it I, Lord? Mitubag ang Ginoo kaniya, you said it. Imo ka nang gisulti. O ang ubang mga disipulo, sa ilang pagkadungog niyanto, sa dihang miguwa ni si Judas,
Nakaingon silang bigawa si Judas kay magkuhag dugang pagkaon. Not a high level of perception. Apan ang Ginoo nagkanayon, mas maayo pagwa na lang unta kini siya mataw. Dili tungod kay siya ang nagabudhi sa atong Ginoo. So what if he was the betrayer of our Lord? He identified him na ilhan sa Ginoo. Kini si Judas dito pa sa hardin sa Getsemani, di ba? There was an act of betrayal, an act of treachery sa ato pang pinulungan, di ay pagluib o pagbudhi. Basta? I hope sakto ng binisaya. Apan si Kristo namatay tungod sa maong sala dito sa krus. Ang hinungdan nga nung si Judas giingon nga mas may pagwan na lang unta siya matao tungod kay siya dili magtutuo. Mao kadto. Tungod kay dili siya magtutuo ug ang Ginoo nahibaw nga mamatay kini si Judas as an unbeliever. Ug iya man gani gibaligya ang atong Ginoo pinagi sa 30 pieces of silver for betraying the Lord. And after he betrayed him, mibalik siya dito sa mga pango sa relihiyon, sud sa templo, ug siya nagkanayon og I betrayed innocent blood. Ug yang gilabay ang mga pila ko silver ngadto sa mga pango sa relihiyon. He confessed his sin. He felt sorry for his sin. He made restitution for his sin. But wa niya dawata si Kristo as his Savior. So, hinggawa siya kung sa iyang himo. Naghikog kini si Judas. He hanged himself. He committed suicide. You know what? He did a bad job for that. Ang pisi ngayong gigamit siyang paghikog, nabugto. Mautong nahug siya down the rock below, umukad to'y namatyan niya. Giingon to sa in English nga, his abdominal pelvic cavity split open. Patay si Judas Iscariote. Namatay siya as an unbeliever. That's the worst way to die. Kasabot ka? That is the worst suffering of all. Now, atong makita din ang pag-anto sa usa ka magtotoo, may kalabutan kini limited to time or it falls into sa duha ka kategorya. Category 1, Category 2. Okay? So, Category 1 ug ang Category 2. Category 1 suffering. Ato isgutan giingon kini nga any and all suffering that accrues to the believer nga naa sa pagkingabitay in fellowship. Okay, aniya ang krus. Kung ihulagway nimo mentally. The cross representing the point of salvation. Hulagwaya lang, just try to imagine sa porma sa krus nga nagahulagway sa kaluwasan. Bisag kinsang tao nga nakadungog sa mayong balita sa kaluwasan, he hears the gospel, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Ug mosanong kini, motubag sa maong pag-agda, gitawag og stimulus, ug mohimog desisyon pinagig positibong kabubuton. Motuo kini siya kang Ginoong Jesucristo, ingon nga manluluwas, at the moment of salvation of every person in the church age, mga kapituan, 70 plus things, ipasangil, imputed to the believer, o he is entered into union with the Lord Jesus Christ. And there, he receives eternal life. Kung dili na ka na muwa, gikan kaniya, he cannot lose it. The righteousness of God is imputed to him. Ang hingpit nga pagkamatarong sa Diyos. He is justified na matarong siya. He is positionally sanctified. He is elect, predestined. Nahimo na siyang sako sa panimalay sa Diyos through faith in Christ. Galatians 3:26, you are the sons of God by faith in Christ Jesus. Mao kini ang eternal family relationship na dili ug dili nagayod matangtang.
Unya, we have Operation Bottom Circle. It represents temporal fellowship with God. Temporal lang ni. The feeling of the Holy Spirit redeeming or purchasing time, God's spiritual rest. Dinhi, ang magtutuo has a relaxed and a powerful mental attitude tungod sa pagkaway mental attitude sin. Why sa? Nagalakaw siya diya sa kahayag. He walks in the light. He's walking in truth. He is walking by faith. Dinhi ang magtutuo produces divine good. Ug busa, ana na siya divine viewpoint historical impact ngadto sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao. That is why the believer din hining tungora operates under sa gitawag tao automatic double blessing. And that's minimum amount sa panalangin. Dinhi gitawag siya og usa ka spiritual believer. He is experientially binalaan or sanctified. Og dinhi mo tubang siya category 1 suffering o pag-antos suma sa kabubuton sa Dios. Now, sa ato nang nakita, there are two broad principles that covered all sufferings alang sa magtutuo. Ang usa niini mao ang tanang pag-antos nga atubangon sa magtutuo is limited to time. O ang ikaduha, mao nga all sufferings, whether category 1 or category 2, is designed by God. Agi og panalangin. They're all designed by God for blessing. Okay? Bisan gani ang disciplinary suffering is designed for blessing. Category 1 suffering, mao ni matang sa pag-antos, suma sa kabubuton sa Diyos according to the will of God. Ang definition nini mao kini, any and all suffering that accrues to the believer in fellowship. Atong binisayon ni bisag unsa ug ang tanang pag-antos nga mudangat sa magtutuo kinsa-anay pakigambitay sa Dios. Sakto ba itong binisaya? Well, nagalakip niini, it involves compassion suffering. Nagalambigit kini sa pag-antos sa pagsuway, testing suffering. Nagalambigit pagyud kini sa pag-antos gumikan sa pagkadautan sa uban because of the evil of others. A major reason why nganong muantos man ang mga magtutuo. Whether it comes from unbelievers or sa pagkadautan sa mga magtutuo o from Satan and the demons. Ang gitawag tao compassion suffering nagalambigit kini sa pag-antos for the desire for the salvation of unbelievers. Ingon man, alang sa edification and growth of believers. Karon bahin sa testing suffering. Kining matang sa pag-antos comes as either directed by God o kitugot sa Dios nga mudangat ngadto sa kamagtutuo. Ang Dios mutugot sa compassion suffering nga mudangat sa magtutuo. God also permits the evil of others. Apan usahay, ang Dios direct suffering to believers. Ug ato kini makita diya sa Genesis 12 ug Genesis 22 bahin sa kinabuhi ni Abraham. Ingon man diya sa Ruth chapter 1 bahin sa kinabuhi ni Elimelech. All category 1 suffering gituyo kini or it's designed for blessing. Sanglit ang pagsulbad sa category 1 suffering, a believer has to go deeper and deeper and deeper sa pag-apply in the application and the assimilation of knowledge sa pulong sa Dios. O kini is cycled at pinagi sa critical pathway o sa paggamit ini ngadto sa kasinatian sa kinabuhi aron sa ingon nga paagi ang category 1 nga pag-antos dili kini makatukmod sa magtutuo ngadto sa pagkatangtang sa iyang pagambitay sa Dios. Dili siya madali nga kawadag pagtuo o kahadlok o kabalaka o kasina o pagpangabubho
o tingali sa pagka-mapahitason, pride, or bitterness, because something bad happens to him, o sa hinigugma siyang kinabuhi. Ug sa higayon nga, mahisukamod ang magtutuo sa pagpakasala, then, he is out of fellowship and on to carnality. Na karnal siya. Ug busa, he is said to be walking in darkness. Ug kung bahin na iyang mga binuhatan, he is producing unsa? Divine or human? Human, good, natural. Ug busa, nalag-iya na kini siya karon og human viewpoint, historical impact ngadto sa uban. You see? Nakita man nimo na. Ug may hinungdan nga siya karon automatic under double cursing. Double discipline is minimal. So, ubos na kini siya karon sa Dios dong pagpanton. He is under divine discipline. Okay? Whom the Lord loveth, he what? He chasteneth, and scourgeth every son whom he receives. Now, kanang whom the Lord loveth, he chasteneth, ang buti pasabot niya na, mao nga, initial discipline ka na siya. Kanang he scourgeth, kana intensive discipline na. That means he skins alive with a whip. Ang initial discipline, doon, nagalambigit kini sa pagkawagtang sa inner happiness. Naanay pagkamingaw, loneliness, disorientation from doctrinal reality. Naanay frustration, pagkawa sa pagkalasig, confusion, pagkaguliyang o salinggubot, etc. Ug ang tuyo, both of the initial as well as the intensive phase sa Diyos ng pagpanton is to crack through the believer. Pinagi sa mentality sa iyang kalag. Aron mo dangat kini sa iyang volition kamubuton bahin sa iya karong giatubang nga pagantos nga tingali gibugatan siya nini aron finally ang mao magtutuo makaamgo ug buot na siya mo balik ngadto sa Dios ug mangayo siyang tabang alang sa kasulbaran siyang kasuliran for the solution of the problem. So, he goes positive. And kung nakasabot siyang rebound, he will get back in fellowship. If not, he will be led by God to a place where doctrine is solved. He'll get plugged and get straightened out, then fulfill the divine viewpoint purpose nga gidesign sa Diyos alang siyang kinabuhi sa phase 2 sa plano sa Diyos. Karon, this is category 2 suffering. Any pag-antos as an evil doer. 1 Peter 4:15 nagaingon kini, but let none of you suffer as a murderer or as a thief or as an evildoer or as a busybody in other men's matters. Well, as a matter of fact, ang pag-antos na apil ugbahin ka na sa plano sa Diyos. Ang pag-antos is in the plan of God, but not the will of God. Kasabot ka? Ang balikon, ang pag-antos, apil kini, ugbahin kini sa plano sa Diyos. Ang pag-antos is in the plan of God, but not the will of God. Category 1 suffering is will of God suffering, while category 2 suffering is plan of God suffering. Sabot? And while there are just a handful of reasons nga nung muantos man ang magtutuo sa category 2 suffering, there are well over 100 reasons why believers suffer category 1 suffering, but they all fall into one of these 3 categories. Dinhi una kita mohunong kung ato kining ipadayon, ayaw si piyata ang pagsunod niini sa sunod o sumpay niini ining atong pagtulunan the doctrine of Christian suffering. Magampo ta. The scripture declares God in this manner loved the world, that he gave his only born Son, that anyone believing in him may not perish, but have everlasting life.
For God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He that believeth on him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Jesus Christ went to the cross. He died for the sins of the human race. He removed the barrier between man and God, so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior. Ug busa, samtang ikaw nagalingko diha ining adlaw, with your eyes closed to assure you of privacy, ana kay kapilian right now of making the greatest decision of life, the decision that brings you everlasting life, deliverance from the wrath of God to come, the lake of fire, becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to you permanently, and that is the decision to trust in Christ as your Savior, to believe that He died on the cross for your sins. Maura kanay bugtong butang nga imong mahimo to get eternal life. And that's the only thing that you can do to get eternal life. You cannot do anything else. So, in response to the question, sirs, what must I do to be saved? The answer came back, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. The way to eternal life is faith in Christ. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Magampuda. Father, we are indeed grateful for the privilege of studying your word so briefly today. We ask that you will open our hearts to these things, increase our perception, our comprehension of them, for we ask it in Christ's name. Amen.